bagyo ang gibantayan karon sa Pag-asa nga anaa sa sulod ug sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyong Dante, bagyong Emong ug ang usa pa ka bagyo nga himutang gawas sa PAR. Apan gitataw sa Pag-asa, walay mga timailhan nga makasud ug makaapekto kini sa nasud. Ang bagyong Emong hinuon hinay-hinay nga gairong paduol sa Northern Luzon. Matod sa Pag-asa, posible kining mo landfall sa La Union, Ilocos Sur o kaha sa Ilocos Norte ugma sa buntag. Sa alas 2 kaganihang hapon nga bulletin sa Pag-asa, giisa ang signal number 3, 2 ug 1 sa hapit tanang lugar sa Northern Luzon tungod sa bagyong Emong. Samtang bisan unsang orasa, mugawas ang Pag-asa ug bag-ong talaan sa mga dapit nga ipaubos sa typhoon signal. Busa atang ilang ang labing uwahing mga update. Padayon hinuong gibira ug gipakusog ang duha ka mga bagyo ang habagat. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, nagkaminos ang kahigayunan nga uwanon ang Central ug Eastern Visayas. Apan, kung uwanon man, mahitabo lang kini sa mubo nga higayon ug katag-katag usab. Posible usab nga uwanon ang nahabiling mga lugar sa nasod.